Straight to the Now, point. aritas to mga isgutanan, mga kaigsunan. Kay karong adlaw ra ba mag-voting man di ay ang Senate mga higala og unsa ba? Matod pa magbutuhay ron ang Senado kung tumanon ba nila o dili ang desisyon sa Supreme Court. Oy. O nga nagdeklarar nga unconstitutional may gala ang impeachment case batok ni Sara Duterte. Now, ang katawhan o inyong kaila ng mga senador, nahibaw man ta may gala daghan man itong naminaw itong programa, tiksin ninyo nga mutuman ta sa Supreme Court yun. Kaya kung di ta mutuman Supreme Court, mura ta ining kalakiha o naata sa kagubatan, nga wa na gyud, magkagubot ang mahitabo mga higala kay doon na may constitutional crisis. Straight to the point. Kinsa na mali tumanon, Ang tumanon na to kining mga congressmen. Ang ilang interpretations congressmen sama ni Romualdez nga mao ni iyang gusto, wa man matuman iyang gusto, o kini mga retired mga higalang nagpaila kunuhay nga mantigo sa balaod, wa matuman ilang gusto, nasayop kuno para nilang Supreme Court. Uyawang kinaiyahan, no? Kaya karong adlaw mag-voting man ang ato mga senador. I hope mga higala nga kinini ang mubuto sila unsay tarong. Kay wa na tay sundon, di na mo sundon Supreme Court. Isa man yung sundon day, kisa may mayo mo interpret si Romualdez. May day, no? Kay kini si Romualdez may gala. Si Romualdez, congressman speaker. Ang asawa, congresswoman. Ang anak, congressman. Sana all. Nga mo ninyong gusto? O kung sa iyang sulti mo isakto? Nakaroon, mana kong ingon, nitingog na gyud. Si Attorney Francisco mga higala, aligrim ko ning kasuha mo man nagisigkot, kinumdo mo? Dali kabantay mo, kanunay ginang Francisco case, ang Francisco case, Francisco versus, kini kong Francisco case, landmark na nga kaso, actually. Gitawag ng Francisco versus House of Representatives. Kining abogado nga si Attorney Francisco, mao ni mahigala ang ni question ining maong kaso ni abot Supreme Court gyud, kini maong kaso, landmark kini nga kaso. Kay kini ni ang nahitabo gud ining kasuha, diha naman mahigala na define og kanus agyon ang 1 year mo sugod gud indakin. Kay mo may giingon gud sa atong bala sa atong konstitusyon nga walay impeachable official nga filean og impeachment more than once mga higala sa usa ka sud sa usa ka tuig. So pa, kung ikaw impeachable official ka, pasaka ang kagkaso ng impeachment, kausar gyud within a period of 1 year. Ang Francisco case maoy nag-define kanus ang musugod og dagan ang adlaw. Nya, ang giingon sa Francisco case mahigala nga once ang kanang pag-file, mere filing of the impeachment, dili pa mo dagan. Kinahanglan siya mga higala, kay ang giingon gud mga kagalaan sa House Rules. Og atong basihan ng House Rules, kay mo man nagi-quote mang Francisco case sa danisad. Nga kumalik ko na Section 3. Rule 2, Section 3 sa House Rules. Ang giingon mahigala, a verified complaint for impeachment by a member of the House or by any citizen upon a resolution of endorsement by any member thereof shall be filed with the office of the Secretary General. Adto i-file sa opisina sa Secretary General. And immediately, tanawa, nanong magdali man mo forthwith, unya na ng forthwith ka sa Senate naman Ayaw man, ilaktod ba na to nga ato lang laktawan ang immediate day. Unahon to sa ng immediate day. Sa may kailainan sa immediate day o forthwith. Gusto mo nila may galang nga katulaging forthwith. Ayaw sa hinahinay na sa step 1 sa may step by step dili nagsugod sa House. Nya man ni adto sa Senate. Gusto mo nila inday kanya ang forthwith kay mo'y giingon forthwith proceed style. Ayaw sa di pa ta mo forthwith. Tan-awon sa nato dili man nagsugod. Tagsaon ta sa magsugod ta sa lower house, una ta mo adto sa upper house. Ang giingon sa Senate forthwith okay na. Sayo na ba sabto ng forthwith?
Pero unahon na to ang immediately. Nga di adili mahigala sa house. Ang kadaot ni mga tawhana kay mudit sa manlaktod ban dito sa Senate. Ayaw sa. Kay pag-ingon bitaw sa Supreme Court, void ab initio. Totoo pa, invalid from the very start. Invalido. Gikan sa pagsugod. Dili nakaka-proceed to sa unahan. Ila kay ila man piyong-piyungan na gawa bahala ni siya nitabo sa house okay lang. Want to ilabot pa sa Senate na tatong tutukan. Ya karon kining Francisco case, ako mo ko na kay si Attorney Francisco ni tingog naman gyud. Niyan iyang interview may kala karon taon. Usa din ning Francisco case, ako mo tagaan og gamay sa mare. Kining kong kasong Francisco versus House of Representatives. Kaso ni kanhi Chief Justice Hilario Davide, kinomdo mo? Taga Sugbo ni nga kaso. Munang duol ni sa mo ni doctrine mo ni karon ang landmark kay sa impeachment. Ang subject ini taga Sugbo nga si kanhi Chief Justice Hilario Davide. Straight to the point. Ang sabay nitabo ni Davide, kinumdo mo, si Davide gipasakaan og kaso nga impeachment. Unya, kanang first impeachment complaint ni Davide, kung hinumdo mo mga kagilaan, Chief Justice Davide, gifailan sa impeachment niya ng June 2, 2003. Unya, gidismiss ka na nga impeachment, gidismiss ka na October 22, 2003 kay dili sa sufficient in form and substance. Dismiss dito sa committee level ay. Pag-dismiss anang October 22, 2003 ang mga congressmen, appeal ka na sa Gibo Teodoro. O na nag-lead ka na sa Gibo Teodoro day. Inana, lana, pero mo na gustong inang ipa-impeach si former Chief Justice Hilario Davide. Kalma na sa Gibo, mahigala, pero doon ay lahi sa nag-utok. Kana si Gibo Teodoro og mga kaubanang mga congressmen, ila mahigalang wa man nagsilbi kay duha man gud ang pamaagi pag-impeach. Mo file ang usa ka citizen i-endorse og members Congress, wa man magsilbi. Ang ilang gihimo, i-file gapon sila, nakakuha sa 1/3 votes, nagsabot ang mga congressmen, itong filance na bidi, nakakuha sa 1/3 votes, gi-file. So si Attorney Francisco, usa sa mga banggiitan nga constitutionalist. Batid ining konstitusyon. Mao ini question ani dito sa Supreme Court, nihimog petition sa Supreme Court. Ni argue sila nga kining second filing sa impeachment kay October 22 god gidismiss 2003 ang impeachment day. Pagkaugma ni file sila ingon si attorney kini ang Francisco di ni pwede na ni kay kausara man ang impeachment in 1 year. Isa ka Supreme Court. Pagsa ka Supreme Court, yung Supreme Court sayop ng inyo. Dili pwede nga pasakaan kay wala hunong day. Di man ka na dismiss ng October 22 pagkaugma failan. Usa pa may pahuway sa usa ka impeachable official. Ni define Supreme Court na dili na pwede. So, muna ruling sa Francisco case, mga kanunay gikot, hasta ning mga retired mahigala nagpaila nga mga maing laki kunuhay. Maing laki pa sa Supreme Court, Jesus Ginoo ko. Karon nitingog na sa Attorney Francisco. Nitingog na yun. Ang usa ka constitutionalist nga inila sa tibok Pilipinas, banggiitan nga constitutionalist nitingog na yun sa iyang kaso ni landmark siya tag-iya ni kasuha. Nitingog na yun si Attorney Francisco, sakto ang Supreme Court. Wag yun. Paksit ko silang tanan. Allah, sige pa sila mahigali. Dili kay Supreme Court mo ni muna. Wa kuno ang word nga initiate. Wa ang tag-iya sa kaso. Ang kining kasuha may galang sa Attorney Francisco may nagdaan ng ito Supreme Court. Mao na nitingog ron. Ingon sa Attorney Francisco Porbida. Pero saktuha sa Supreme Court. Nitingog na gahapon mga higala si Attorney Francisco. Medyo guwang-guwang naman sagod mo nang nalangan-langan sa tingog. Karon nitingog na ako pabati ninyo hay unsay iyang explanation niya atong pisa-pisahon na roma sabot gyud tanan.